Na-inspire sa Gobernador Gwen Garcia sa gipakita sa mga taga-Segundo Distrito tungod sa ilang pagkakugihan sa pag-amuma sa ilang nursery. Atol sa iyang pagbisita kaniadtong Huwebes, Abril 22, 7 ka lungsod gayud ang gibisita sa gobernador, ang Argao, Dalaget, Alcoy, Bolhoon, Oslob, Santander ug Sambuan. Ang mga purok nga midaog sa municipal ug district level sa sugbusog contest mao'y giduaw sa gobernador. Una mao ang purok Guyabano sa barangay Taluot, lungsod sa Argao. Ngayon mo nga, daghay na-inspire aning programa. Ako'y na-inspire. Apil sad ko, magtanaw bitaw sa resulta sa iniusang paningkamot sa atong nga kaigsuon ng Subuanon. Kani, wapo gid ka ini nga showcase. Kay pagkanindot sa na resulta sa ilang paningkamot. Didto sa lungsod sa Alcoy, dili lang orihinal nga isda ang makita sa ilang aquaponic apan maanindot nga painting usab. Matud sa ilang municipal agriculturist nga kapin 2,000 ka households ang ilang gihatagan og seedlings. Gani usa sa mga nakadawat ni apil sa sugbusog program ug mas swerte nga nakadaog sa district household backyard category nga si Romulo Camelo nga taga Barangay Pugalo. Alang niya nga dako gayud ang natampo sa programa sa ilang pang-adlaw-adlaw. Accept this amount of veggies shared and harvested from our Sugbusog Garden household category. Symbolize our gratitude and thanks. Dito sa Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Oslob, starring ang puwa nga okra ug ang dominant CZ nga klase sa manok. Kanisan ang atong paningkamot programa ni Gobwin nga sugbusog naghatag sad og moral booster, no? Nakahatag nato og pananaw nga sa bisan sa kangit-ngit nga atong nagian sa niaging tuig, nakita nato nga kung maningkamot ta pinaagi sa programa nga sugbusog mananom, makahatag nato og kayuhan sa atong lawas. Dito sa lungsod sa Santander, gidayeg ni Garcia ang Municipal Plant Nursery nga nahimutang sa bungtod sa Barangay Candamyang tungod kay iyang nakita nga gigamit gayud sa lungsod ang gidownload nga salapi gikan sa Kapitolyo. Salamat kaayo nga inyo gining gihangop ang maong programa. Kay kini maong programa dili man ni para nako. Dili man ni kay para tagaan ko ninyo, libre na akong supply sa utanon. Si Bortata lang nalipay kina siya 2 ka kilo ron. Presko kayo nga litsugas. Apan para mangyud ni kaninyo para makapananong, makaani og labaw sa tanan makakabot ka og paglaom. Tungod kay daghan ang iyang gibisita nga nurseries, gabi ina nga niabot si Garcia sa Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Sambuan. Didto iya usab nakita nga tinuuray og klaro nga gigamit ang gi-download nga salapi alang sa maong programa tungod kay ang kaniadtong labayanan og basura karon usa na ka Municipal Plant Nursery. Tungod ni ini, dako og bilib si Garcia sa mga opisyali sa Sambuan, ilabi na sa ilang municipal agriculturist nga si Janice Bilangdal, tungod kay bisan og 4,000 lang ang household sa maong lungsod, apan 10,000 na ka seedlings ang ilang naapud-apud ngadto sa mga mulupyo. Kinindot gyud kaayo nga municipal nursery. Kay wa pa ko gakita og ingon ani kadaghang seedlings nga nakupagay. Seedlings. Ang household, 4,000 ra. Panghatag na lang kayo tas ubang lungsod. Kaya sa tinuod, nag-download yun ta og igong-igong kantidad para pag-develop sa nursery. Kay aron, sa matag lungsod, mapasiugda gayod ang sugbusog nga contest. Kunya, mahimo lang na kung dunay daghang seedlings ipanghatag alang sa mga panimalay nya tabang sa mga puro mao nang itagaan sa nato og kantidad ang atong mga barangay kapitan para gyud tanan mananom. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.